الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganayron mga bangsami, mga pagariyami, mga babayami si kuagama Islam nagyang kaiya oras tanoy manto na pagusaran tanwaya sa gyang kutwa kakukumustai o di nagyang kutwa kakakaipa tano aging ginawa mipantag si ikwaga matanwa Islam anta akagyang kutwa di kakakaipa o tutunganaya ini bagay tanwaya oras si ko mga pagaritano dasiran lakay mamakawit siya salam udi nagyang ko to di tano di kapririlai si ko kaya pag-live tano kagai yang kaya oras na minibulugod na yagawi waid na katawana kan na madagalapan na daturuga si ko mga pagaritan mga Muslim sabab sa giyang kutuwa kapipi aginawa o di na giyang kutuwa ka-excited kada kalan sa giyang kaiya paman na kapakaw marakatan wa giyang kaiya Eidil Fitr huway di tanwaya di ke kaipa kay pantan wa giyang kutuwa mga bangsa tanu miniyata siran iman tu wantu nadni kia tamanan sa giyang kutwa kia paniyata iran panganintan usi iku Allah badan batanu din maka perengarangan muka sa giyang kutwa alungan na isnin insyaallah ka para tanu may sisa sa giyang kutwa kitindagang tanong sa giyang kutwa Eidil Fitr madagalas iku mga pagaritano mga bangsa tano sama na di meri paradu kapagaya pamanad na mga tawa miya mamasaan siran nun sa giyang kutuwa paman na sulut niran sa giyang kutuwa imbu kairan paman na igiraman mambutuwa miya umasuidil fitr na tanto ko mapi agyang kutuwa di kasla-slaaw mga Muslim sa giyang kutuwa paman na kapakaw maagyang kutuwa Eidil Fitr. Masya Allah sumanga bain na paman na diran di pamamasaan nagyang kutuwa paman na kebebayan niran na sulutan niran sa gyang kutuwa buka taman sa kirak sunagyang kutuwa mga wata paman na ipamamasa sa mga ditaran asarbu paman na masulutiran sa gyang kutuwa kambukairan lagi dia naman muna sumanga datu way sumambu sumanga datu na di sira naman budi mamimili sa giyang kutuwa mapi asulut niran sa giyang kutuwa paman na kambukairan kumusta ang tanong sa mga pagaritan wa paman na tuwagasiran sa giyang kutuwa paman na kambugairan sa pitra way kapakaya paman na adin si ko mga pagaritan wa sabab sa giyang kutuwa ka excited yan na miya ka paman na miya ka bagay din sa pitra way paman na ayad na pamasaan ni wa ipitra iwa margas nagyang kutuwa kay margas sa malu mapia pay taam o nagyang kutuwa paman na mapia margas nagyang kutuwa man na makapantagon sa nagyang kutuwa mga NFA na sa kanod na kay maluro na pendepat upama ko kagani kuman kapi ang kanurong sa nagyang kutuwa taam yan na kapakaya ibagay ni wa zakatul fitr ayad na mapia nagyang kutuwa paman na aya ipambagay utaw sa gyang kutuwa din yan ikasul sadaka nagyang kutuwa paman na panganangkan kebebayan yan kagiginan ni kala iyan ni balas uway paman nagyang kutuwa panganangkan udi nagyang kutuwa marga sa
imbagay ka az zakatul fitr nagyang kutuwa paman na mapia amargas udi nagyang kutuwa paman na keneka udi nakalalayaman naka aiptind ka amargas ginan mga bangsami kataya paman na aya pagampaganaya niya ka kumintar katano nagyang ka iya si masan daga kalalagan salaman tanonian nana wa alaikumussalam pagariyami mambagian naka agyang kutuwa maanaw salama kalilintad kapipi aginawa Masya Allah. Lagi din na nanayaw nami agyang kutuwa mga bangsami paman na penalam salam anta kaad na salaman yan sa ikong mga ginawa iniyan mga tunga na iniyan mga lulutian na nakapakaid na yaman na niyan na ipamakawiti agyang kutuwa salam ayamalan nagyang kaiya paman na di tanu di maririlai sa gyang kaiya paman na kakipusod na gyang kai bulan na Ramadan. Ayat tanu di napsumpata nagyang kuto miya pamagusay tanu kagai agyang kuto mga galba ka pangasasabapan sa kaprilai wallahu subhanahu wa ta'ala sa gyang kuto oripan yan ayamanan na sa katanwaya ang mga Muslim. Mialoy tanu agyang kutuwa paman na pada sa mga galbak nagyang kutuwa paman na di ka pamuasa agyang kutuwa tao paman na agyang kutuwa kaya pamuasa kaya tigra agyang kutuwa Muslim kaya ang galbakan yan sa agyang kutuwa kaya pamuasa niyan nagyutud ni paman na kesabapan sa parilaan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa agyang kutuwa dusan yan. Ay dalil tanu sa nagyang kutuwa lalayong tanu din na pagkanag sa ikong mga ulama tanu anta kasi ikong mga khatib sa ikong mga masjid igiraman uto ayamanan niyan na misembayang tanu sa masjid anta akas sa mga pada mga ulama tanu di isiran di mamagusay agyang kutuwa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi sa tao amam wasa sa ikubulan na Ramadan malagid siya sa mga datu anta akas sa mga bai sa parateya agu arapian sa giyang kutuwa balas paman na matatago sa ikubulan na Ramadan anta kagyang kutuwa balas sa puun si iku wallahu subhanahu wa ta'ala na irilaon wallah agyang kutu miyaw na amyan dusan yan panganin tanong si iku wallah paman na mapadtanong si iku mga tao parilaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Ataya sialam tanwag yang kaya pagaritan wa ustad pagaritan wa gurutan waya malamang bu ipanaguntaman si Abu Hanna Salim salam rakasan pagariakan si ikwaga Islam sa mga pagaritan usan sa kaluukan na salam marakanusan away. Yang kaya pagariakan paman na si masan daga kalalagan na nayadem bisa paman na tituang ngaran yan na si maruhum way yes mga pedtano sa Riverside way si maruhum Darimbang salam rakasan na pagariakan dakusan makasembuyang sa tarawih kagi miyamisita kami udi na tuminibaw kami sa gyang kutuwa mga tunga ni tanu sa San Fernando Pampanga na bagami din penuto miya ka taro sa Angeles giya panisaba papaman na miyalita gyang kaiya kaya pag live tanu way paman na miyalita tanto kagi subrad alas di sa manaya oras apiya penuto na detanud na paman yan na pakalampas agi ang kaiya paman na mapi kagagawi mga kagagawi niya kapakayagi mulimpusan na kagagawi si ikubulan na Ramadan upamamambuko miya kaniya ta agi ang kutuwa paman na mga pagaritan uwi na susa katanukman na si itanud na miyon sa agi ang kutuwa mga ulama tanu mga mufti tanu sa agi ang kaiya darapatanu sa mga ulama tanu na mapitapan amiwan ikapeniyatatan aya panganitanu na agi ang kutuwa panganin tanong si ikwallah batano din na makaparangarangan sa aya kabukatano na gyang kutuwa alungan na isnin kami kapiya-piya igiraman utuwa sa mga Muslim na miya kaparangarangan siran sa gyang kutuwa paman na kapanggalabakairan sa gyang kutuwa Eidil Fitr.
Padami aloy tanong nagyang kutuwa wa qiyamuhu. Paman nagyang kutuwa kapanambayang sagyang kutuwa mga kagagawi. Paman na sutawa mirumasay sagyang kaya bulan na Ramadan. Sumanga ulama na tigiran na aya qiyamu Ramadan. Kapanambayang ko kagagawiin na iya panapadunagyang kutuwa sambayang tarawih. Paman nagyang kutuwa tarawih aguso tahajud naginan din ipambatuan sa qiyamul lail. Uy. Na miyagutos sa mga tao paman na danyan din nalapasi agyang kaiya paman na kaya sagad ubulan na Ramadan misimbayang sa mga tarawih anta kagyang kutuwa mga tahajud kagyang kutuwa kiyang galabakan yaro na paman na galaba kuto paman na ayabalas yan agyang kutuwa rila wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagi din na sila man tanong nagyang kaiya pagaritan wa si Nasib Aliudin Sarip. Uway. Sila mentano niyan na sila mentano sa kaniya naman bu paman na giyang kaiya kay Pangurono ko salam na isay niya paman na kasabapan sa giyang kuto kapkilo tagyang kuto adi itano di kang giginawa si ikuwagamatan wa Islam panganin tanong si iko wallah giyang kaiya paman na di itano di kapakang giginawa na makwatan wa giyang kuto balas yan aginan su paman na makauma so mga tao aming giginawa para sa iku Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan na mauri na pakasirong siran sa giyang kutwa sirong Allah sa giyang kutwa mas adad na kasirungan apaman na so mga tao sa giyang kutwa kakuyagiran paguyagan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa mas pamalas wallah pamagitungan sa mga amal sa giyang kutwa paman na siratal mustaqim paman na gito so paman na kapamalas wallahu subhanahu wa ta'ala pekaraning swalungan nagyang kutuba paman na sumanga tao na pelubasiran sa kesirunganiran naya buat kesirungan sa gyang kutuwa masa nagyang kutuwa paman na sirung wallahu subhanahu wa ta'ala. Panganing tanong sa iko Allah gyang kaya di tanong di kapakang giginawai na namakwatan wa gyang kutuwa balasya na maka sirung tanong sa gyang kutuwa sirung wallahu subhanahu wa ta'ala. Mialoy tanong pa nagyang kutuwa wa qiyamu laylatal qadr. Paman nagyang kutuwa paman na kasumbayang utaw sa nagyang kutuwa masa katuro nagyang kutuwa laylatul qadr. Masya Allah. Paganing tanong si iko wallah agyang kaiya kaya pagamal tanong sa agyang kaiya bulan na Ramadan na uba tumiron sa laylatul qadr. Anta ka paman na kapakay panagyang kaiya mulimpo sana kagagawi na si tumuron sa laylatul qadr kagi paman na ika 29 sa iko paman na kagagawi si mambukumit tigre sa gyang koto alungan na akad alungan na akad nagi ika 29 iran kagi mapita sunyata iran amiwan na sumanga ulama na tigiran nagyang kainagan saray agawi na kapakaya paman na tumuron saya Laylatul Qadr upamambukwaya mananada turun si iko mga mga kagagawi naguaya pa na kala ini ikipan tagagyang kaya kagagawin nagi paman na umaka antunay ni makaniya tama pita sa mga tao nagi paman na mulimpo sana kagagawi aswallahu subhanahu wa ta'ala na ayad na ini pramisian si kung mga ori pa niya nagyang kutuwa miyabatiyatan wa hadith aswallahu subhanahu wa ta'ala nang belasan niya nagyang kutuwa mirumasay sa gyang kaya bulan na Ramadan na ayain balas yan nagyang kutuwa parilaan sa mga tao, mga Muslim, mga mu'min sa gyang kutuwa mulimpo sana kagagawi sa gyang kaiya bulan na Ramadan. Katay siya lam tanong panagyang kaiya pagaritan wa si Muhsin Abdul Halim Mahid. Sila man tanong niyan mga pagtanong yan sa Riverside. Lagi dia naman buhay pumakawit yan nagyang kutuwa salamian sa gyang kutuwa mga ginawain yan sa gyang kananadar patano sa Riverside. Siya panwallah sa mga di matano sa Riverside kapaman na mga di maana na miya makapiapi ading ginawai nagu mga lai panaguntaman si kuwaga may Islam. Kataya miya ka kuminta gyang kaiya paman na kebebayan akan na kakakan na pagariakan paman na sisiap na miya sabab sa gyang kutuwa kapian yan kami magari-ari ay manan yan malagi do so suporta anta kagalbek na paman na kilay taw na gyang kutuwa kapian yan si Asnali Sarip ay manan yan na salam rakasan mambu
kuya dun pako way ay mana niyan na panganing ko si ikwalla ya pangania karaka sa giyang kaya bulan na Ramadan na siya pang kawalla gusto pamilyang ka nagu pakalaan raka wallahu subhanahu wa ta'ala agiyang kuto paman na riski niyan pakalaan raka wallah agiyang kuto agaman niya ng Islam so mga pamilyang ka na nayamalan awad na mapipikir ka mapia na ibagay ka wallahu subhanahu wa ta'ala tariman wallah so panganing kasagyan ka iya bulan na Ramadan. Ikadua udi na pada sumialam raktano nagyang ka iya mga taga Iligan. Allahu alam na paman na padaya si iko muritami sagyang ko to paman na kaya pangduutano sa Iligan si Abdul Raqib Abdullah na salam rakasan mambu panganing tanong si iko wallah tawfikan wallahu subhanahu wa ta'ala sumanga murid paman na inusarira nagyong kutua kangudiran sa gyong kutua paman na kapaganada si ikwagama kagi paman na ayad na malaan niya tiran nagyong kutuaan makaburantaw udi na aniran mi pamangdu gyong kutua agama wallah aginan suagamatan wa Islam paman na titud na kumala masasangan nagyong ka iyang mga murid paman na pugusan nira nagyong kutua kangudiran si iko di kapaganada si iko agama Islam paman na ayad na lagi dagyang kana ng mga tao na lagi do mujahid paman nagyang uto tao paman na di mikiperang salalan si iko Allahu subhanahu wa ta'ala na siyapan tanong sa mga murid tanong paman na bulaboro nagyang uto mga murid paman na sisira na matatago sa gyang uto mga madrasa o di nagyang uto mga watailo ada abayran na gasto na nauwad na paman na makagagas iko mga bangsa tanong na suportaan tanu siran sa gyang kutua sa kamay tu tanu paman na mga limur katanu Allah subhanahu wa ta'ala kagiyang kaiya paman na mga murid na sirani pakasambi pendipin si ikwagama tanu Islam naguayaman na niya na siram pani paman na kasasanaan tanu magawid sa gyang kaiya agama tanu Islam panganin tanu si ikwallah siya panu Allah sulang ulangwan mga kangudaan na paman na inusarira na gyang kuto umuriran sa gyang kuto di kapaganada si iko agama Islam paman na taros ni na gyang kaya di kapaganada ko agama Islam kami akalala iniya simba si iko Allahu subhanahu wa ta'ala badin so paman na miya kasakit-sakit sa gyang kaya masatano madakal si iko mga bangsa tanwa paman na imanto na kerawiran muno so paman yan na mga murid gyang kuto miya wafat paman na kiyang babaan anta aka lialim paman na murid si Imran na paman na murid to sa maahad al-waqf ginan so paman na madrasa asana ko miya ka pangadi sa waqf ay miya ka tarbiyarakan na sumanga ulama san ay man niyan na murid to sa waqf gyang kuto paman na kiyang babaan sa gyang kananadar pa sa marantaw nagupaman na magandano tumbalo ya alim kadiuto di mga di sa Urdun sa Urdun aya katawitan o nagyang kaya Jordan na kauto paman na miya karatarata paman na minibalita sa rakatanwa mga Muslim miya kang buku sulang ulang wano mga guru niya mga ginawa niya napya sudi yung kikilala sabab sa gyang kuto ayad na katawitan ron na murid sa kanyan di mga di magaan mabalo ya ulama nagyang kutuba paman na sabab sa gyang kutuwa takadir wallah na badin to miyaw lawla ay panganitan kaniya na pakasurugan wallah ibagayron wallah gyang kutuwa mapuro darajat nagupaman yan na ubaw may mapanganisi kung mga deto ami akaw to paman na Allahu alam na miyada kapag gyang kutuwa tituwa miya ka patayron nabalasan wallah so mga deto tanwa malai panaguntaman ataya paman na sulam panagyang kaya pakatatayan na karuma ko si Mariam Kanzi si Rufaida paman na sulam niyan sulang ulang wanutungan na iniyan tigyan happy Eid al-Fitr paman na pagadbas kanyan sa gyang kuto kaps mga niyan o mga lulutian mga bangsa niyan sa gyang kaya Eid al-Fitr lagi diyan na sulam niyan nagyang kuto mga bapayan man sumanga bapayan na sumanga antinian malagid niya sumanga bapayan kaya mayan na sumanga bapayan kiyumiyan ayamala na sumanga luksian special sa giya ko ito paman na luksian na si Malawani
sila magaging kaya paman na apo ka. Pada penagih ko tua paman na mialuitan wagi ang tua paman na so kapanambe yang utaw sagi ang tua katurun Lailatul Qadar na kesabapan uto sagi ang tua kaprila wallahu subhanahu wa ta'ala sagi ang tua taw. Aya dalil tanu nagi ang tua katur nabi tanu Muhammad man qama Lailatul Qadar. Man qama Lailatul Qadar imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Aya mana na nasataw amanambayang sagyang kutua katurun Lailatul Qadar na iprilaon wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua miyaw na amyan dusanya. Masya Allah itud na kumala arga ki pantag agyang kanana kagagawi. Adam panariwaya sumanga ulama na tigra na paman na adin si kumanga ulama adira nun padagyang kutua wama ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar kutua wa ma ta'akhkhar na adun ko mga ulama ada niya nuna ng pedas lagi ang kutu hadith adun pa na mga ulama in pediran lagi ang kutu hadith ayap mapmanaw to pamako pedenta nurun lagi ang kutu iri laun wallah sutawa paman na makapanambo yang Lailatul Qadar na iri laun wallah agi ang kutu miyaw na amiyan dusanian agugi ang kutu kuriya mapendusanyan. Masya Allah titun ko mala paman na kipantag udi nagi ang kutu paman na arga agi ang kaya Lailatul Qadar ayad na panganitan sa iku wallah nagi ang kaya kaya promasa itano sagi ang kaya bulan na Ramadan na sagi ko to mga kagagawi paman na tumyurun sa Lailatul Qadar na tarim anun wallahi ang ko to maamal tanu amabdi siyang kaya pagaritan masiwakin burdadu paman na si alam tanunian paman na mga tunganay tanwaya mga ginawa ayad na paman na tawag iptuwag ako na insan sabab sagi ko to kapian yan Weman na niyan nakatutungan na ya kanun sila man tanunian paman na mala ini yang kutua bada ada tenaya paman yan na aritano way paman na din kay lang kaun na may lang kaun na paman naging kutua pagadatan yan bulaborun so man yan na mga ustad mga ulama na paman na pagadatan yan pemangani sarila wad na ini kerata ginawan niyan melagi du katawan niyan antara dinya nakatawan na penganin niyan uturila way ayaman niyan na api adang ka penagianan na mapamangani na ririla anami saka sabaw sagi ko tua kapiyang ka paman na kapiyang ka amama gyang ko tua paman na dinga dikaserbisi usagi ko tua mga kakangga way na sila mo ko so ayaman niyan na mga lokos kaya malaw na siumika na paman na sila mo ko so pamilyang ka nayaman na niyan na sila manakan siran way agyang kaya pagaritan kapapantaga na amuri sa Madina si al-alim Abdurrahman Rashad Bakaraman ayaman na nawata ini Rashad Bakaraman nagugyang ko tuwa paman na bubuam ya si Haji Maimuna Bakaraman ari-ari na awata si Abdurrahman ayang ngaranian na giyang kaya Kuray Bakaraman na yaman na nakapapantaga na iman tuwa di mga di sa Jami'a al-Islamiyah sa Madina penganitan si iku wallah apakam berakatan wallah agyang kutuwa din yan di kapangadi nagupaman na kanggunaan tanwa mga Muslim laboro na giyang kaya mga bangsa tanong sa giyang kaya Pilipinas sa giyang kutuwa paman na kapakaumanian sumpatan wallah gyang kutu umurian nagupakalan wallah gyang kutu serbisyo niyan si iku agama tanu Islam penganin Amerika penganin Amerika wallah paman na siya pang kaniya nagugyang kanan na mga pedegasan mga murid di mga di sa Jami'a Islamiyah ayamala penganin tanu si iku wallah na siya paniyan su pamilya ka buhay sila mo ko sa pagari ko bangka kalipati gyang kutu paman na pisa na ko ka way sagyang kaya kambeling ka balasang ka wallah si Abu Abdurrahman bin Sam salam paman na mada kalaya salam na salam markanusan mam lagi dia nagyang kaya paman na si Alimap sila man niya nagyang utwala ulang wano mga tungan na iniyan pumakawi tayo sa salam mapya mabugi ang kaya salam ay manan yan na kalilintad katetakan na mukarna lagi dia nagyang kaya bubaitan si kuwaga ma Islam si Nurshida Shuaib ay manan yan na salam niyan agyang ko to paman na mga ginawa iniyan mga tunganay niyan sa agyang kaiya paman na
oras. Mialo itano panagyan ko to taftiru suwam. Padsagyan ko to mga galabak paman yan na kasama pan sa kaprile wallahu ta'ala sagyan ko to mga tao nagyan ko to di ka paman di ka pakateng ka sa o tao sagyan ko to mga barapuasa. Wa miyaw sa itanwana. Wat takhfifu 'anil mamluk. Padaro paman na pangusayin tano nagyan ko to paman na kapakalabu di utaw sagyan ko to mababalo ya uripan yan. Sagyan kaya man sa tano na miyada sa mga uripan na kapakaya makasusun siya agyan ko to mga tao makatatalokon si erakatano anta aka pagugupara katano sagyan ko to di tano di kasusukata sa iko mga kauyagan tano na ginan igira man tuad na makatatalokon si erakatano ada na paman na kumakaden si erakatano inura katanop na kayo to kumakaden kapag anero na emanan niya na kaya babahian tanwiran na nagyan ko to baayad na mapian na piupian tanusiran way paman na gyan ko to ba paman na di tanusiran ibida ayad na paman na gyan ko to paman na penggalabakan tanukiran nagyan ko to paman na piupian tanusiran wad na mga galabaka paman na galabakiran nagyan ko to adita no to pakap subraan paman nagyan ko to kasusukudan wa dita no siran rasay na tanto nagudita no siran na palaliman wad na yamanan yan na mga kabenariran sa rakatano lagi nagyan ko to akap sukay kiran nagyan ko to andid ni kaw magyan ko to oras naupo niya nagyan ko to sukay niya na kailangan na may bagay tanukiran din may bagay tanukiran din may akalala ararang ito Allah sagyan ko to atawa paman na adna piyakang galabakyan o di na miya kalala abalas agyan ko to paman na adna piyakang galabak ka ada pa na mamara agyan ko to atingin sa agyan ko to kayang galabakyan na minibagayin ko nagyan ko to asukay niyan o di na kapakay paman na agyan ko to hadith o di ako karibat na agyan ko to paman na di kapakay si ko taw paman na piyakang galabakyan agyan ko to ataw na aya kaya sukay niya no nagyan ko to kaya maragyan ko to atingin paman na di kapakay kadili agyan kaya paman na sukay o mga tawa paman na tumatala kung si erakatano anta ka pagugupar sa agyan ko to aditano di ka susugat agyan ko to ba api-api antano siran paman na wala kumakadun si erakatano na paman na api-api antano siran agyan ko to mambu kumakadun si erakatano na api-api ay niwagyan ko to paman na mababaluya paman na agyan ko to paman na siyarigang kanuran kailangan namin sarigar kanu agyan ko to agalbak di paman na kanaba pa na kanaba paman na ruwa-rubar kanu ditiro agyan ko to agalbak iyo paman na kumiyadeng ka sagyan ko to ataw nanggalabak ka piya taruto pang ka agyan ko to kap paguguping kaon sagyan ko to paman na kap taruto pagyan ko to agalbak ka paman na miya kapiya-piya gira manutua sugal baka na matuturdo kaiimpidan kadidi na makapumugutagyan ko tuwa paman na tatalukunan ka uway miya kapiya-piya nagugyan kaya kasya pa sagyan kaya sarig kaya mala nagyan kaya sarig nagyan ko tuba paman yan naginan paman na isa suguan waga maislama basta misa sarigir ka na kailangan na kasarigan ka kailangan na kasarigan ka udir ka tumisarig na mimbeloy ka munafik siapa na wallah so ay man niyan na mga tawa paman na pagugupan tanuran sa giyang kutuwa di itano di ka susukata si iko paman na mga kauyagan tanu lagi diyan utuap sila magyang kaya pagariakan na si Madagascar Madagascar salam tanun yan from Manila Metro Manila ini sila man yan nagyang kaya mga bangsa niyan sa Ranao yan na interwa Pilipinas so minya tayo man to naubad na miya nagiwa paman na miya kaniyatan na nakapakaya kumpirma paman na teruan yor kami kaang kami makabalita lagi dia nagyang kaya paman na pagaritan o bangsa tano si Almayra di Ginal ayaman na niya na sila magu aya kabasan niya nagyang kaya paman na batanod ni parirelay aya mapia sagyang kaya paman na dapan nakay po sagyang kaya bulan na Ramadan nagyang kutuwa di itano di ka parirelay si Ayman Sarif Amirol salam markasan ari insan salam markano mambu
paman na mga bangsami mga pagaryami. Pagsagyan ko to mga galabak kesababan sagyang ko to kakarila wallah sagyang ko to tao si iku bulan na Ramadan na az-zikr agyang ko to mga tadeng tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ko to paman na lalayon tano di ka tadeng si iku kadanan tano rabbul alamin. Gina ng mga bangsami so di nga di ka terwa sagyang ko to subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Udina so mga pada lagi dagyang ko to la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah. Padru agyang ko to pangani Yunus alaihi salam agyang ko to la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Asad na tigu nabitan wa Muhammad sa tawa paman na ipangani niya na nan si iku Allah sagyang ko to masa kararagadan inunta na sulubun wallah agyang ko to misusugato na paman na mga eksamin wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagi dagyang kana na pangani na paman na iblang agtanwanan paman na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Madagalagi ko to mga tadem si iku Allah paman na giyan ko to paman na subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim paman na tigu nabitan wa Muhammad kalimatani khafifatani fil lisani paman na giyan ko ta subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim na paman na mga katuruanan na paman na makapakudila ugaid na mapanaditimbangan sa alungan na mauri agu paman na katuruanan ap kebebayan Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyan ko to mga tawa lalayo nagyan ko to adiran ikatedentad misi Allah sa giyang kaya bulan na Ramadan na mga tao to paman na prilaan Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakalala atadentad misi Allah nagyan ko to kabatiya sa Quran tilawatul Quran kagi sutira tilawatul Quran na kalamullahil munazzal paman na katuruanan wallahu subhanahu wa ta'ala ini turun yan si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya paman na mapya si iku muslim nagyan ko to paman na adna oras yan sa gyang ko to dinyan di kapamatiya anta aka paman na kapaganada si iku Quran miyakalan laman na ri paman na miyakalalay arga si rakatan wa mga muslim magyang kaya Quran paman na katuruanan wallah adad na basan miya pagalit agudad na pama kalbati na da kaumani sabab sagyan ko to akya siya pa no mga sahabaw Rasulullah agu sumiya katundog kira na mga muslim taman sa miniraud sagyan kaya masatano na paman na miya kalala panan na bulong sagyan ko to mga panyakitab kisuga tarakatan mga muslim na nagyan ko to ba paman na bagantano sa oras sagyan kaya kabatiya sa Quran. Padap sila marakatano nagyang kaya naditanud na kabatia NRHN H Nur si Nur Y salam rakanusan from Munay nagya so mga bangsa tanon sa Munay Munay Lanao del Norte Y na salam rakanusan mambu mga bangsami mga pagaryami sa Munay Lanao del Norte masyaallah yang iya paman na guruakan pakatatayan na ya miya mambu na faluani wagi yang kaya paman na Facebook page yan yang kaya si Abu Hibban Ibn Khalil Tarusan masyaallah mapya ni kapagusay paman na gurutan o ayat na miya pasadian na kuliyatul hadith agi ko to katatago yan sa Madina miya piya ading ginawa yang kaya pagaritan o kangudaan na alim paman na si Abu Hibban ay tituangaran niya na si Hamdan sudiro na mataon na pagariya Sheikh Ustad Khalil Tarusan masyaallah magarisiran mga wata amyang biat sa ikwaga Islam nagupaman na aya miya kwaira nagalabak nagyang kutwa di kipanampain si ikwaga matano Islam maka sisiran matatago sa Rojas Isabela salam rakano sa naguruami way salam rakano sa naguruami way so mga bangsa tanusan sa Rojas Isabela way perumana na kambu paman na ifalutano sa kanya sa giyang kutwa pichiya na si Abu Hibban Ibn Khalil Tarusan way ayakapi agiyang kutwa din na di kapamagusay na Tagalog niyan way paman nagina ni kapi agyan ko to mga ulama tano paman na
di siran di maka Tagalog kapaman na kesabutan na pipiyaw mga bangsatan uway. Malaanan na paman na tawfiq ako si Allah subhanahu wa ta'ala. Si Asnifa bint Nasruddin uway. Masya Allah. Miya mga umatanong sa Cebu Lapu-Lapu. Masya Allah. Salaman tanon yan na salam rakanusan mambu sa emanan yan na Bisayas sa Cebu Lapu-Lapu. Assalamualaikum. Lagi dia na si Muhsin Abdul Halim Mahid. Miya salamaya sa giyang kutuwa. Na. Zakirullah fihi maghfurun lahum. Ayaman nagyang kaya katir wallah. Paman na dalil sa giyang kutuwa tawa mapasangi gyang kutuwa malaw na gyang kutuwa din yan di ka tudun tadmi si iku Allah subhanahu wa ta'ala na gyang kaya hadith paman na tudun tadmi niyos wallah si iku bulan na Ramadan kaprila ang kanon yan si iku mga dusa niyo ya kapia-pia manari agyang kaya paman na tudun tadmi si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Adun pa na hadithu Nabi Tanwa Muhammad at na aya lagi da gyang kutuwa tao paman na lalayo na gyang kutuwa kaptudmi niyan si iku Allah paman na lalayo na gyang kutuwa paman na dinya dikatudun tadmi sa giyang kutuwa paman na mga ingaran wallahu subhanahu wa ta'ala na agugiyang kutuwa tawa dad na banya nakaptudmi si ikwallah paman na giyang kutuwa sumanga oras yan na dad na banya nun dan na banya nun ipambagay ipsangga ya oras dikatudun tadmi si ikwallah na mathalul hayy wal mayt na lagi atigo Nabi Tanwa Muhammad agyang kuta uyag-uyag agugyang kuta maatay. Ama nagyang kuta uyag-uyag nagyang kuta sa mga tawa malao nagyang kuta tadum si ikwallah gyang kuta man lagi dumaatay nagyuto sa mga tawa dad na banya nakaptudmi si ikwallah ilidas sanorono Allahu subhanahu wa ta'ala. Oy. Na naginan paman na sa mga tawa paman na lalayon din nagyang kuta din yan ikatudun tadmi si ikwallah na tataduman sa kanya na mambu wallahu subhanahu wa ta'ala na miya kapia-pianan adem pena miya agyang kaya paman na Masya Allah tangadagan bumisa na guwag mo panugan miya kapia-piaman na niyan na panugangan malai suporta si iku miya kamungo na si Ramla malawan ikaw tuwa miya ka teksatig yan na paman na disirang kuno pagka-monitor sa agyang kaya oras da wifi ran na salam marakanusan siya pangkanu Allah subhanahu wa ta'ala pagani ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala paman malalayon rakanu agugyan ko to panugangan na kana si Alim Abdul Ghaffar agyan ko to kapipya ginawa kat takana ibagay rakanu Allah sumapya sa dunia ayamala na sa alungan na mauri tarimaan wallah sumia pagamaliw sa giyang kaiya bulan na Ramadan siya pang kanuniya na pamilya sa kanud na yaman sa katanud na yaman na niya ng pamilya siya pang tanulang wallah subhanahu wa ta'ala ibagay niya rakatan wagiyang kutuwa mapya sa dunia sampai sa alungan na mauri pakalan wallah subhanahu wa ta'ala giyang kutuwa mga limuyar rakatan rila antan wallah sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Okay, salam marakanusan sa iligan yang kaya pagaritan wa si Hanif Diso sa kaya kanaya lalayon daya paman na makamumonitor sa kaya kaya dita no di ka pagusay. Okay. Salam rakasan guru kami from Binangunan Rizal mga tagaya Binangunan Rizal. Okay. Masya Allah salam rakanusan mambu ang mga bangsami si Rahma Ismail from Tagig. Masya Allah miya karang kumad miya kaula dagyang kaiya paman na mga bangsatan wa dimbetay sa gyang kaiya live tano balasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga bangsatan sa Tagig lagi di Rahma Ismail na salam rakanusan panganin tanong si ikwallah wad na di tanong siya di matero ang mga pipia na mapaduto sa giyang kuto at timbangan tanong sa alungan na mauri. Si Muzar di Bantu na salam sa naguru kami. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Giyang kaya tenggedakan minsan na si Hujaifa Gampong salam makun sabi ni Umi na wa alaikumussalam si Auntie Mia, sisira na yan sa sira na yung matatago Aruroy mawatanay sa Bicol. Siya pang kanusan wallah sa mga wata ka auntie paman
mi pagintaw ni agyang ko tuwa mapia matatago sa iku agamatan wa Islam tariman wallah sumang amali sa agyang kaiya bulan na Ramadan way aruroy siran way aruroy salam rakasan pagariko way masya Allah mga luksa kanaya ay manan yan na miya makapia-pia way ibigay rakatan wallah sumapia sa dunia na sampai sa alungan Mauri Rahma Ismail salam rakanusan na 10 minutos na itergitan wagi nga iya ditano di kapag live kagi pamanaan antano makadeke way kagi kapakayad na mga galabakatano pa na mga pad wa minhal istighfar tigo nabitan wa Muhammad sumpa tagyan ko to atad-tadum si wala tiga na wasailullah fihi la yakhib sadin sa tawa mamangani si iku Allah si iku bulan na Ramadan paman na mamangani dua si iku Allah subhanahu wa ta'ala mamangani si iku Allah subhanahu wa ta'ala na tao ko no to adidin ke pubriyati guna bitan wa Muhammad YouTube paman na pengenintan si iku Allah sagiang kaya bulan na Ramadan malalam mga oras sagiang ko to alim wallahu subhanahu wa ta'ala yang ko to rizki wallahu subhanahu wa ta'ala kagiang ko to ko na tawa lalayo na giang ko to ka pengenin si iku Allah na la yakhibu na di kundu ke pobri ay man niya na di ke miskin na pakadakal tanwa gyang ko to panganitan si iku Allahu subhanahu wa ta'ala salam tanop na gyang kaya pagaritan wa si Nasruddin Sultan way from Taguig Penaya way paman na si maka ayadara paira na gyang kaya Taguig way ana salam rakanusan ya kapia-pia gyang kaya bulan na Ramadan na ditano di maka salam way Padara ko na paman nagalabak na giyang kutua al-istighfar giyang kutua ka pamangani sarila si iku Allah wa talabul maghfirati wa du'a usaimi mustajamu fi siyami wa inda fitri ayaman ni mga pagari na giyang kutua ka pamangani sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagina napakapendagalan tanong sa giyang kaya bulan na Ramadan o di na giyang kaya malalambo sa giyang kaya bulan na Ramadan na giyang kutua ka pangani tanong sarila si iku Allah sa katanwa mga uripan wa Allah na paman na gagawi sa dundo nagyang ko to paman na kedusatan tiguna bitan wa Muhammad ya bani adam innakum tukhti'una bil laili wan nahar himbo atan adam namata nas kanu na kedusa kanu keribat kanu si ko mga kadundo agus agyang ko to mga kagagawi nagyang mga pagariami pagapendagalan tanu agyang ko to kapenganitan sarila si ko Allah subhanahu wa ta'ala miyakala la ini kay pantag agyang kaya kapamang ni sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala isa una suguan na yung nabi sunabi tanwa Muhammad na tigyan na paman na suguan niya no mga muslim agyang kuto kapamang ni sarila diran di katerwa sa agyang kuto astaghfirullah anta agyang kuto astaghfirullah al-azim wa atubu ilay agyang sunabi tanwa Muhammad na agyang kuto paman na fa ini atubullah mata na tiguna biasakan na paman na dia ko di mamang ni sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa agyang kuto uman din nakapita Allahu alam na ayamya terus agyang kuto hadith na maka magatos anta ka makapitupulo suto sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasa katano panaya ayaman na niya na mga umatian na mga muslim agyang kuto ba ayaman na niya na kedusatan na pakandagalan tanu agyang kuto aditano di kapamang ni sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala isa pa na miyalo yung mga ulama kapi agyang kaya kapamang ni sarila na tigin na pakandigalan yung agyang kuto istighfar si iku Allah subhanahu wa ta'ala kadini yung katawan wanto na yung oras ayaman na niya na turo na agyang kuto mga limu Allah subhanahu wa ta'ala nasa din sa tao akapantagan na di mamang ni sarila si iku Allah tumirun sulimu Allah na paman na mala kakuan niya na limu Allah subhanahu wa ta'ala nagupaman na ilayang matanwanan sa ikong mga ginawatan o igiraman ito apaman na din na batano galabak na napaman na ilayang matano sa ikong mga dilatan o ginawatan wag yan ko ito adikataro ako astaghfirullah di tanod na katawan ng mga pagari ikapakaw marakatan wag yan ko ito kapatay na miya kapiapi ko ito ay manan yan na makariri para dusutaw miya kapiapi ay manan yan na makaw masalungan na mauri na deg na ba miya lambos ag yan ko ito adusan yan ginani po na marantan ya Allah rilaan nakar kami ag yan ko ito paman na miyang gagalaba kami mga kadustaan katawan nami anta akadia miya katawan mala anta aka may tu adusa miya pagma anta aka miya payagami na rilaan nakar kami ya Allah ya Rabbal Alamin mga
bangsa tanwaya ay mananian na 5 mga ni sa salam. 5 buka minutos. Padisagyan ko to paman na kapiyaw Ramadan na tiyan na wa du'a us-sa'imi mustajabun fi siyami wa 'inda fitrihi. Yang ko to di ka pamangan ni ubara puasa. Malagi sudah to bai wata malata wa di mamuasa na mustajab supangan inian tatarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala yang ko to pangan inian sagyang ko to din yan di ka pamuasa agugyang ko to paman na din yan di ka tengkas. Masya Allah. Miyaguntung agyang kutua mga tao pia kalairan na urasiran sa agyang kutua di ka pamangani si iku Allahu subhanahu wa ta'ala sakano ki imiya maguntung kagitiari ma Allahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua panganinyo ayaman na ini mga pagariya na ipunin sa agyang kutua kaya suldu bulan na Ramadan na taman sa agyang kutua kabukatano na tatarimaan wallah so panganiyo mga barapuasa. Masya Allah. Waya pia mga ningak wallah na ril angka wallah na insyaallah na yaman na niya na pril angka dun wallah yang ko pakalan raka wallah sulimu yan ay kalimukan nu wallahu subhanahu wa ta'ala paman na pakal imbagay rakan nu wallah yang ko panganing kasagi yang kaiya bulan na Ramadan. Isab salam tanu na yang kaiya paman na bangsa tanu tengedakan na minsan malay panagunta man si kuwagama si Roslaini maruhum misar wa salam markasan siapang kan wallahu subhanahu wa ta'ala ilidasan wallah sagi yang ko mga panyakit pakapian wallahu subhanahu wa ta'ala gyud kuto mga pamilyatan wa pangasasakit siapan wallah su mga wataaka pakala ang kiran wallah gyud kuto ilmu suwa si ku agama tanu Islam panganing ko si wallah baka din makambuwata sa alim way gyud kuto wataaka miya ka hafiz na panganing ko si wallah gyud niya manan yan na mitarusyan kababaloy niya na badin makapangadi sa gyang kaiya mga madrasa paman na mabaluy ya alim way mataro to pagi ko to kababaluy din alim paka mamuri ya taong ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga ulama agu mga alima tigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam supangan yagi ko to bara puasa na mustajab. Masya Allah. Ay man ni mga pagarin na miyak kala la oras timbang saulan na paman na umiyamang nitano si iku wallah na tatarimaan wallah gyang kutua panganitano laboro na gyang kutua mo katua ditano di katengkas ini pangdu mga ulama tano gyang kutua paman na dangkapan na kabatala ko puasa ka sa gyang kutua maganyan din kawa ka paman na kauma nam ditano di mamang ni si iku wallah subhanahu wa ta'ala kailangan na paman na umandino to ka paman na magaan su itatangkas na ditano di makapamang ni si iku wallah subhanahu wa ta'ala kasagiyang kuta oras na tatariman wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kuta panganitan. Ayaman na niya na sumanga tawa paman na miyamang nisiran sa panganisi iku wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kuta inda fitri giyang kuta mag-andiran nakagtengkas na nasupanganiran na tiyarima wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigu nabitan wa Muhammad na anami aliw niya na hadith Abu Hurairah. Si tanong pagpo sa mga bangsami. Why? Tigyan na wayaghfiru fihi illa liman aba qalu ya Aba Hurairah wa man ya'ba qala ya'ba an yastaghfirullah. Sukun suwallahu subhanahu wa ta'ala na prilaan yan agyang kuto ang mga tao sa ikubula na Ramadan. Masya Allah. Inunta agyang kuto ang mga tao sengka Allahu musta'an. Adna mga tao sengka ubasira na karila wallah. Antaan na nagyang kana na mga tao, naginan su mga tao, dayran din arga ayagyang kaya bulan na Ramadan. Dasiran no panambayang, dasiran din na pamuasa, dad na pinggel bakira, nagal baka paman na mapia, sagyang kaya bulan na Ramadan, dasiran si sadaka, dasiran titaru sa mga pipia, paman na kasugo sa mapia, kasapar sa marat, dasiran batiya sa Quran na mga tao. Why? Ilidas tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala. Why? Aya panganitan no sagyang kaya mga tao na tawfikan siran wallah na turuun siran wallah si iku agamatan wa Islam. Inunta atiku Abu Hurairah agyang ko atawa sengka. Tigiran ko Abu Hurairah atiyan na waman ya'ba anta agyang kaya mga tawa sengka. Natigyan na sengka aniran agyang ko arila wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahu ande man ya mga pagariyami mga bangsami kasengka atano pun sagyang kaya paman na rila wallahu subhanahu wa ta'ala. Wedad na ketong na mga tao. Apaman yan na lagi do paman lagi yang kaya hadith na paman na mga tawa sengka ni diran nakabay wasiran nakarila ay wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahu musta'an. Paman na piyakala kala kaya betad.
Piyakan na kalakay abata duba kasi kapantagi kapataya paman na di ka panakabay o di na sengkan kagiyang kotorila wallahu subhanahu wa ta'ala. Antunan ni keswatan wa may kapaman na di tanu rilaan wallahu subhanahu. Ya Allah paman na si kaming ka pada ko mga uri panakaaprilaan ka uy. Ubang kaming ka pada sa giyang kutua mga tao agian na taniran sa dunia na dang kasiran din karin. Ya Allah, Allahumma ghafir lana, Allahumma ja'alna ya Allah pada kami ngasih ko mga tawa mga uri pa naka-aprilan. Okay. Si tano buto man na kagiyaman na niyan na giyang kaya oras tano na alangan ni naya oras adem pa na mga galabig sasabot na miyan na mga pada mga galabig. Nalagi diyan na yaman na niyan na prangko mo ko salam si ikulang ulangwa na mga bangsami mga pagaryami, mga tunganami, mga pamilya mi ay man na niyan na di mamakinig sa giyang kay di tano di ka pamagusay sa giyang kay Ramadan na sa giyang kuto muna lang ulang kung kanod na mga bangsakan na sila man ko sa kanon insyaallah na mapita nayap man na pag-usayin tanong na giyang kuto zakatul fitr giyang kuto ka fitra way di tano ben na mapter wanto na oras ka pag-usay tanong ron insyaallah na ay manan na usayin tanong bu agyang kuto zakatul fitr importante na ay manan yan na miya kasi salamatan sa giyang kaiyaw oras na waya manan yan na miya ka parirelaitan wag ito din naman buya manan yan na naipkawitan sa giyang kuto arila wallahu subhanahu wa ta'ala gira kaya saksian yan na giyang kuto ay manan yan na sumanga tao na mirila isiran naroon nun mamumaran ya giyang kuto arila wallahu subhanahu wa ta'ala pakisaksian tanong sa iko Allah ay manan yan na di tano dinggi ginawa si iko agaman yan na Islam agaman yan na Islam way tanto din ako mala ibala sa giyang kuto paman na kang bubulayo ka kang giginawa isi iko agama wallahu subhanahu wa ta'ala sa siya tanong buto man assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.